murag dalom kayo, murag dalom. Kita na dyan, dire. Lumsa na itong naimol, paligo dire, kaib na. Dire ah? Oh, kailangan, wali mo, ligo rin, kitaran lima. Oh, sige. Kaya kung naman itong naimol ligo dire. Lumsan dyan natin. Lumsa na to! Ligo, ligo, ikaw nga, oy. Maligo ka? Liga kayo. Tara! Ali! Ligo, wala kami nga sa pa. Amo aman ni dire. Asa inyo pangalan, mag-inyuan eh. Wala! Ligo na ta! Hoy! Hoy! Iniinyuan sa baba ko, diya! Amuha lagi di, ligo na. Ligo na! Wala na ako sila rin! Awa!